Ngayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Nagpahigayon og active shooter drill ang usa ka tulunghaan sa Davao City kaganinang buntag. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jondi Esteban. Jondi. Sara, nakigalayon ang Rizal Memorial Colleges sa law enforcement agencies ingon man sa Public Safety and Security Command Center sa pagpaygayon sa maong drill. Ato sayron. Duha ka kunuhay active shooters ang nakasulod sa Rizal Memorial Colleges sa Davao City kaganingang buntag atol sa simulation drill. Giisa-isa sa mga matod pa armado ang mga lawak. Samtang ang mga estudyante sa giya sa ilang mga magtutudlo, paspas nga gisiradaan ang mga classrooms. This is a code red. Please proceed immediately to the nearest classroom and remain inside until further instructions are given. Hangtod sa miresponde na ang Special Weapons and Tactics o SWAT team aron pugnan ang hulga ug arestuhon ang mga matud pa active shooters. Attention civilians. Dali nga gipabakwit ang mga estudyante dihang nasiguro nga luwas na ang palibot. Tungod wala masayo ang mga estudyante sa maong drill, dunay mga nakuyapan o nagpanic attack. Hinoon paspas nga miresponde ang medical team sa tulungan. Ang grade 12 student kasi Kanov nahikurat sa drill apan mingong importante kini alang sa ilang kaluwasan. Unsa imong gibuhat gina? Kuan ma'am, tago yun ito sa taman sa bangko yun. Unya. Hindi duko dito Nanglan yung kining drill yun para niabot sa panahon ba kasi wata ka balon. Nakipag-coordinate ang eskwelahan sa mga concerned agencies sa pagpahigayon sa maong drill. Napapanahon na kasi ngayon na marami ng mga unfortunate scenario sa mga schools. Isa na dito yung mga active shooter. So, kaya nagsagawa kami, at least ready. Ngayon, nalaman namin after the drill na we are ready. At sana ninyo hindi din mangyari yung ganitong mga pangyayari. Nagdugang nasab matud pa ug mga ekipo ang eskwelahan alang sa seguridad. We are investing on walk-through metal detectors. So as we are speaking, parating na sila. So we are going to install them at our main entrances. Una pa niini, gibansay na ang mga teachers kung unsa ang mga kinahanglang himuon sa ingon aning emergency situation. Nag-design po kami ng model or training for this. Ang framework po namin is teacher lead. We need to equip our teachers pagdating sa ganito. Dahil unang-una, sila yung adult na nasa classroom, sila yung may control sa classroom. Importante na alam nila. Sumala ni Dr. Santa Ana Jr. Gawas sa mga pribadong eskwelahan, kinahanglan matud pa mumugna ang Department of Education ug usa ka unit nga mo equip sa tanang magtutudlo aron andam sa ingon aning hitabo. Dapat sana si DepEd magkaroon siya ng isang division na para magtutok or manaliksik doon sa mga existing risks and threats ng mga school. Magaling mag-research ang mga teacher. Kasi para doon pa lang, kasi kung ganito na lang tayo, para tayo reaction Pero kung meron tayong sinasabi naman na magkaroon ng intelligence, importante yon. Kasi magiging kuan tayo, nandun tayo sa mga prevention, mga deterrence. Sara, pagkahuman sa drill, nagpahigayon dayon og stress debriefing ang tulunghaan pinaagi sa ilahang mga guidance counselors ngadto sa ilahang mga estudyante. Sara. Kay daghang salamat, Jondi Esteban.